Subay sa report sa Zamboanga City Agriculturist Office, kapin 100 million pesos ang natalang danyo sa baha tungod sa siging ulan niadtong Enero 11, 2023 sa syudad. Diin na sa 3,165 ka mga mag-uuma ang naapektuhan. Pinakagrabing naapektuhan ang 1,411.40 hektaryang seaweeds farm, 816.25 hektaryang fish pond, 333.30 hektaryang palayan, 200.265 hektaryang kamaisan ug laing 30.67 hektaryang kamaisan gihapon. Sa kinatibukan, mukabat sa 2,791.79 ka hektarya ang apektado ug nadanyos sa baha. Kadaot migo sa 551 ka mga high-value crops farmers nga pinakadakong nawad-an ug panginabuhian di na naa sa 43.787 million pesos ang nalugi. 24.42 million pesos alang sa 1,873 ka mga seaweeds farmers, 22.41 million pesos sa 368 ka mga rice farmers. Samtang na sa 13.29 million pesos ang nalugi sa 218 ka mga fish pond operators ug 2.09 million pesos sa 48 ka mga corn farmers ang nalugi tungod sa paglampor na sa baha. Dunasay natalang 107 farmers ang naguban og gamit panagat ug bangkang panagatan nga gibana-bana ang ana sa 443,000 pesos ang kantidad sa nadanyos. Ang mga apektadong seaweeds farmers gikan sa 11 ka mga barangay sa Zamboanga City nga gilangkuban sa Barangay Mercedes, Talabaan, Taluksangay, Dita, Buenavista, Mute, Curuan, Tiktapul, Licomo, Tumitos ug Tagite. Base sa initial assessment, ana sa 16,854,400 pesos ang total damage sa seaweeds. Samtang ang nadanyos nga mga fish pond nahimutang sa Barangay Talabaan, Kabaluay, Buenavista, Curuan, Kinipot, Tiktapul ug Vitali. Subay sa report sa City Agri, nahatagan na og initial relief assistance sa lokal nga gobyerno ang mga apektadong mag-uuma aron matabangan sila nga mahupay ang ilang kahimtang. Mipasalig ang City Agri nga mag-implementa sila og recovery plan alang sa mga apektadong mag-uuma nga naigo sa baha niadtong milabing semana ning tuiga ug kaniadtong bulan sa Oktubre, pitsa 27 ug 28 ug Disyembre 24, 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.